Tulo ka adlaw sa dili pang eleksyon, nidagsa na mga manguliay sa tagsa-tagsa nila ka mga probinsya aron didto mamutar. Sayra nato ang kahimtang sa Pier Area sa live report ni Nico Serino. Nick! Yes lang, taas nga pila og fully book na ubang mga biyahe ang sitwasyon karon sa Pier Area ni ining paningkamot sa mga tawo nga makauli gyud sa tagsa-tagsa nila ka mga probinsya. Ilawom sa naglagiti nga kainit sa adlaw, nagkugi og linya kining mga tawo sa Pier 1 sa Dakbayan sa Sugbo. Pila kini sa mga ticketing offices sa mga barko aron makauli sila sa tagsa-tagsa ka mga probinsya. Kadaghanan susama o katuyuan sa paglarga aron makabutar karong Lunes sa ilang lugar. Sinoy Eliazar nga paingon sa Maasin City sa Southern Leyte, usa sa nagkugi og pila bisan sa udtong tutok. Ang iyang nabook nga ticket para ugma sa udto kay mauray bakante. Important pandang kuan. Importante man ang eleksyon ko ng butar. Kapoy, init. Init kayo. Tas kuan pa. Daghan na pang tao. Susama sab niini ang giagian sa uban nga andam kuno mo sakripisyo makauli lang. Para sa election, para makabotar. Kay first time ako voter. Kadaghanan sa mga shipping companies miabiso na sa limitado nga tickets nga available kay ang uban nga mga biyahe fully booked na sab. Pabilin nga wa magamit ang passenger terminal sa Pier 1 maong ang mga departing passengers sa mga tolda lang gawas sa gate sa Pantalan gipa-standby. Adtura sila magpaabot sa dili pa magboarding sa ilang mga barko. Padayon nga awhaglan sa mga otoridad katong dunay biyahe karon og karong weekend nga mas mahimo musayo na lang gyud pag adto sa Pantalan aron dili mahasol og di makasugat og mga aberyalan. Daghang salamat, Nico Serino.